Hello brothers and sisters in Christ, kumusta? Karon akong i-share sa inyo ha ang ka mga kinaiya sa usa ka tawo nga di nagpakita nga kini nga tawo taas og garbo. Nganong ako ning i-share mga igsoon because daghang mga batasan sa tao nga nagpakita nga taas sa garbo apan dili kay niya mabantayan. Like for example, ang number one, kung sa imuhang kinabuhi karon gusto nimo nga ang imong gusto mo ay matuman sa imo bakang balay, sa opisina, sa eskwelahan, kung moabot na sa point, brothers and sisters in Christ, nga ang imong gusto mao gyud matuman nya, kung dili ra ba matuman ang imong gusto, or for example na kay suggestion sa inyong barkada o sa opisina or sa community ba kanimo sa church, magmahay dayon ka, maigsoon ka na siya nagpakita nga taas ta o garbo. So bantayan nato ni, because usahay dili nato ni mabantayan ra ba mga igsoon. So kung naminaw ka karon, i-check do ang imong kaugalingon, dili baka ka ingon ani karon. Number 2, brothers and sisters in Christ, kanang lisod ka koreksyonan. Maigsoon ang tao nga lisod koreksyonan taas og garbo. Ngano? Tungod kay nagtuo siya nga sakto siya, kabalo siya. Nagtuo siya nga mas maayo pa siya, mas kabalo pa siya sa tao nga nangoreksyon sa iyaha. For example, usa ka leader or taas-taas na kag kasinatian sa kinabuhi niya ang mangoreksyon sa imuha, manghod kay nimo, or maybe kung papa ka, ang imo bakang anak, or mama ka, imo bakang anak, di baka nimo ingnon nga mas una pa ko sa duyan, or dili baka ha ang imong sakop, no? Kung leader ka, imong sakop koreksyonon ka, di ba, ni mga higayon nga maigo dayon ang atong garbo, di ba? Nay mga tao nga kana bang amigo kaayo mo, no? Grabe ninyong enjoy sa inyong barkada or mga banding ninyo. Pero pag abot sa time na makita nimo siya nga naay sayop nga gibuhat unya imong istoryahan, masuko mga igsoon. Ingno din ka, mind your own business. Okay. So, ikatulo, brothers and sisters in Christ, kaning sobra ka mang giulawon. Ang tao nga sobra ka mang giulawon garbuso. Ask me why? Ngano man? Tungod kay ang sobra ka mang giulawon nagpasabot nga ang iyang hunahuna nagsentro sa iyang kaugalingon. Dili siya gustong maulawan. Ano bitaw nga mga pahunahuna mga igsoon. Dili siya gusto nga kana bang ang iyang performance baka or yang binuhatan baka mas kulilat or ubos, no, o kanabang rate or panglantaw sa ubang tao compare sa ubang tao. So ang bantayan nato ni maigsoon kay nagtuo ta nga ang sobra ka mang giulawon, murag humble ra kay ta kung naatay ikabuga, pero di ay dunay mga higayon nga kung ang imo ganing feeling or ikaw sobra nagkay ka mang giulawan, tagaan kag trabaho, maulaw ka, dili ka mosugot, or nai-assign sa imuha, dili ka kaya mahadlok ka nga masayop, mahadlok nga maulawan, igsuon pagbantay nga nagpasabot ka na nga taas ka garbo. Og ang katapusan, brothers and sisters in Christ, pinakatapusan pero pinakaimportante, mao ni ang sign sa tao nga taas og garbo. Kung dili ka na gaampo. Kay kung dili ka nagaampo, nagpasabot mga igsoon nga nagsalig ka sa imong kaugalingon. Nagsalig ka sa imong kusog, sa imong abilidad, sa imong skills, talents. Nagsalig ka sa imong diskarte sa kinabuhi. O sama ra nga mingon ka nga wa ka nagkinahanglan og Ginoo. My dear brothers and sisters in Christ, pahinumdom lang. Bisag unsa pa kataas sa ato ang naabtan sa atong kinabuhi, mga igsoon, kinahanglan gihapon ta mo sangpit sa tabang sa Ginoo. Kay siya ang makahatag na tugiya. Kung wala siya, wala ta. So kinahanglan ang pag-ampo. Kay diha sa pag-ampo, diha ta
makapangayo og giya sa Ginoo, diha ta makapasalamat. Kay kung magpasalamat ka, meaning gi-acknowledge nimo na kini nga butang dili gikan sa imong hinatag sa imuha. So mga igsoon, usbon ako upat ni kabutang nga nagpaila nga kita garbuso or taas og garbo. Igsoon, ikaw nga naminaw karon, i-check down imong kaugalingon basin naa ni sa imong upat or dili ba kaha na kay kaila mingon ani. So dinhi lang ko kutob mga igsoon. See you on my next video. I hope nga doon na mo'y natun-an, and I hope nga makapamalandong mo sa upat ka butang na akong gi-share karon. God bless you, brothers and sisters in Christ.